Ako ba yan naghugas gahapon? Dapat ikaw na pagkaroon. Pulihanay biyata. Ikaw hugas ito. Ikaw gisugo. Saan yan naglalis mo diha? Dapat nung kami mahugas kaya ko na mo. Sa kuya mo, dako kay kaon nga di mo hugas. Nya ikaw, dili ka na kong kaon. Ganako mga ninay mong lawas. Saan hugas unon mo may hugas alin? Kadakan hugas unon, wala ka pong hugas. Saan mo na ko alin? Kabog-kabog tubig. Si Aaron naman po. Huwag ka wali na kapang hugas. Nagtapok ang hugas unon. Ako pa yung hugas, nga pretend akong kapuyan. Awa, ikaw magud. Tanawa si mama, sige nagyaw-yaw. Huwag mo ka ng hugas, god. Ako madigisugo pang hugas na ikaw man. Si ako. Ako ba yan naghugas gahapon? Dapat ikaw na pagkaroon. Pulihanay biyata. Ikaw hugas ito. Ikaw gisugo. Saan yan naglalis mo diha? Tanawa, kasapaan ito mama ron. Ikaw manggod. Unsay ako? Ako na lang pormente. Ikaw bitaw, ikaw man dapat manghugas ko ron ba? Babae mangga ka. Yes. Oh, babae mangga ka. Di ikaw panghugas ito. Kay buhaton man na sa mga babae. Mao na, dili mo tuman sa sabot. Sabot biya na to ha, nga pulihanay ta. Oh, ikaw may gisugo ni mama be. Naguta, gini mo mataka, oy. Saan mo diha nagawin mo? Puspusan ta mo? Sinini mo, oh. Wala gud ma, ang bakla gud. Ikaw na una-una. Dapat nung kami mahugas kaya ko na mo. Sa kuya mo, dako kay kaon nga di mo hugas. Nya ikaw, dili ka na kong kaon. Ganako mga ninay mong lawas. Magbuot ka, kung dako kog lawas. Saan mo, di mo mahilom diha kapag pumuspusan ta mo? Lagot, may pagbulakaw. Ma, kuya ma, mulag na po. Asan po ka mga tugi mo? Manaki na po siguro na siya ma. Saan ka rin kang bataa ka ba? Di ka mato be. Tara ka rin ko'y baliton. Kuyog ko be. Pagpuyo, may pagmaglong agad ra. Bala ka diya, mukuyog ko. Ikaw gimo ba? Sumangil ka palit-palit. Kamu palit, mangyog ko ma. Pagpuyo, paglungag dire. Oh, ikaw, paglungag lagi daw. Naguta, gini mama. Ay naman si Nini ma, oh. Ikaw gisugo, imo na pa nang ibalis ako ah. Ikaw na lungag. Huwag magkatrabaho. Sige ragading ko, duganit ra. Ikaw di maglungag. Maglayas mo diha kinsa maglungag. Si Nini ragon ma, oh. Ne, paglungag dire ne. Si kuya, imong gisugo mo. Ay, may mama. Ikaw na lungag dito. Ikaw na gisubo ni mama. Bala ka diya, kiatra ng agi ni mo da. Unsa man tinulakay pa mo? Wala mo na, si Nini lungag ko. Bala ka mo diya. Di mo maglungag ha, yung pangaon. Ako lungag ko. Ay ba? Ako mama. Ako. Hadlok man din mo dire magkakaon.